ug karon ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo po sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. May paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Huwebes o pizza 5 na nining buwan karon mga kailaan sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Sa gyapon mga kaigalaan, pizza 25 naman ron mahigala atong countdown day mga sukintig paminaw. 25 ka adlaw na lang before ang June 30, maong pagkanaog na ni Gobernador Gwendolyn Garcia sa Kapitolyo. Ato ni himuan mahigalag countdown kay bida. Magbantay ta kada adlaw mga sukintig paminaw sa sunod na pud nga kalambuan. Kay pizza 5 naman ron, no? Sakto ba? Okay? O pizza 5 na, sa to pa 25 na lang katulog. 25 kaadlaw na lang mga higala nga naa siya. Munaog na siya sa Kapitolyo sa June 30. Pero may protesta mga sukintig paminaw, tagaanta ng pagtagad ron. Straight to the point. Ang Commission on Elections pinagi sa Electoral Adjudication Department ni sumo na ni Governor-elect Pam Bariccuatro. Aron tubagon ang election protest nga giluso ni outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Straight to the point. Yang giprotestaan mahigala kay gilimbungan sa natong milabayng eleksyon. Ang kandidato nga iyang giinan nga Huyo. Ang kandidato mahigala nga way capacity mga sukintig paminaw. Kinini ang pagisgot ka mahigalag mga mayor iyang giangkon atong atong pagkalunes, pagkamartes day, pagpatawag sa mga mayor. 50 ka mga mayor iya, o sarang kang Pam. Hindi na mahigala mga Durano nga ni-support niya. Sa ito pa, kumplito ka gwardya, kumplito ka og nakatutok, nakabantay, ngadto sa imong mga boto. Kumplito watchers, O bagisgot ka mahigalag, capacity, naatanan ni mo Governor Gwendolyn Garcia. Karon na pildi, na masangil mga higala taon sa kiniyang way capacity yang giinan nga Huyo, iyang giinan mahigala nga kinsa man ni miingon ana nuisance candidate. Sa tupawa gyud kapasidad. Pero karon magipasinginlan mga higala pastilan. Kung unsa kataas mga higala, unsa ka mapahitason, unsa kataas lagi sa imong paglupad, mo'y pagkalugapak mga higala. Kinilain kining leksyon nga makuha sa matag usa, no, nga naagani ka sa taas, ayaw gyud pagpalabi sa imong gibati din ha. Labi pa og daug-daugan na ka sa mga tao nga sa ubos. Straight to the point. Ilaman ka mga tao mahigalang way ikasukol ni Governor Gwendolyn Garcia. Nga iya lang mahigalang ipangkiha, ipanghulga mga sukitig paminaw mo ani mo na. Ato ni sagag pagtagad rubuntaga sa ato pamanuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kana mga mayors nga gipatawag mga kailan nagduko-duko lang in town. Damura mga higalag mga kinini ang pet dogs. Murag mga labrador, kana mga buutan mitang iro labrador o kini mga golden retrievers in town. Nga kasab-an mahigala face the wall. Iyang gisukmatan mga sukitig paminaw. Or mingon tagwa masukmati, iyang gisultihan mahigala nga muna nga nipasaka siya mga higalag election protest. Ang mga mayor in town mahigala kung atong tan-awon nagubalik ron ilang mga naong murag kuwang gid sa pagtuo taon. Dili inana ba kadasig mga higala ba nga nag-uros-uros bitaw silang dughan nga kanang krusada ba? Wa gyud taon, mabasa man, maklaro man mahigalang facial expression, mabasa gyud dili mo ikapanghimakak. Muna ka ng tao mahigalang nga maingon okay ra ko pero perting guula may buan mo na kay mo manifest na o ka na mga tao sad nga kinini ang ni simpatiya nga nagpagulguol pero nagkatawa sa ilaw. Ang imong questionon ang electoral process, ang imong gi-question ang credibility sa Comelec. Nya kinsa may head sa Comelec? Kini Mas Garcia day.
Parihang mag-apelido nimo ng head sa Comelec. Kining nahitabo nga eleksyon sa Sugbo mo pa ni hinuoy nakapalig-on sa credibility sa Comelec. Kay nabali pa inday ken medyo makaingon agoy naunsa man ning kalakiha. Kay ikaw may nay capacity, ikaw man mo incumbent, ikaw may nay capacity, ikaw may naa diya sa administration. Tanan nga power na animo. Unya karon kining usa nga imong ginaghuyo mo ay pasinginlan ron. Sa tao may gala nga wa makadawat mga sukid tig paminaw o nagiingon balik-baliki imong kabatan-on na Gwen, Gobernador Gwen, balik-baliki, balik lantaw kuno be. Pasig dili ka mosugot mapildig siyatom kani adto Di ka mosugot mapildis batulata. Di man mahimo na baliki ang imong pagkabata nga dunay panahon nga daog ta, napoy panahon nga mapildi tayo na sports lang. Ada ka kasuway napildi ka sa hula hoop o napildi ka sa Chinese garter o napildi ka Jackstone. Ay kini mga kaigalaan mubalik man bisa pangutan-on pa ni Mos Buyke nga ato mahigalang graduado sa psychology kini si Mikey o kini si Kwan. Ako mga friends nga mga graduate ini. Ato si Claire Macariola dito sa Baybay, City Leyte, bisa pangutan-on pa nimo. Di man kana mga psychologist bisa si Dr. Rene Obraday, pangutan-on nimo. Natural man ginang kuan sa kinabuhi ba. Mo na kana mga bata na mga duwa-duwa, mag parlor games ana. Muligid mo pildi di mahibo na inana. Kay kana kung pagkabata pa ba mga higala ba? Mabalik mo na mo sa kinaiya nimo kanang tanawa ragod. Di ka dakong tao na ka, ug wa lay mga interference nga unsa. Adto na mahigala mo balik giunsa ka pagpatubo. Giunsa ka pagpadako, Pero ako nagtuo katus ni Pabling may tao man to mga sukit tig paminaw. Tingali og ambot na unsa man Gwen in town. Ato ni tagag pagtagad lumuntaga mahigala sa Manuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ang Metropolitan Cebu Water District kon MCWD na nalipod sa gikwestiyon nga water rates og gipasalig og financial stability human ni tumaw ang kabalaka nga mabangkaruta ang maong water utility company. Straight to the point. Patayanan sa nato na Pero bita-bita karon niya na mahigala si Mayor Archibald, Mayor-elect Nestor Archibald, pabantayan ta na diha og singo man si Governor-elect Pambari 4 kay kinini ang dunay dakong issue diha mga sukid tig paminaw. Hinumdo mo nga naisgutan man ning MCWD indekin nga i-privatize, hinumdo mo. Padung na diha mga kaigalaan nga kana na ang hisgutanan. Di man na mahimo nga hisgutanan kung way basis. Nahimo nang hisgutanan kay dunay basis ana mga sukid tig paminaw. Unay prangka-prangkang pagkaistorya Pero karon atong bantayan mahigala nga di lang intal madayunan kay kini mga higala dunay negosyo manggod ni ang tubig mga kaigalaan nga gibaligya ngadto sa MCWD. Ang partner si Gwen Garcia sa Kapitolyo og ang Ayala at 25 per cubic meter. Unay baligya nila ngadto sa MCWD. So ang MCWD mo na distribute sa ilang mga konsumidor og gibaligya sa MCWD og 28 per cubic meter. So at least nasa ginansa nga 3 pesos matag cubic meter. Which is natural ra na mga kaigalaan kay na may mga bantayan, na may mga swelduhanan, na mahigalay mga i-maintain nga mga na mga maintenance na mahigala sa operation. No mo na nga natural ra na. Human giputol ni Governor Gwen mga higala kining maong kontrata, pagkaputol nibalik sila sud sa kontrata. Pagbalik pagsud sa kontrata gibaligya nagtay 65 per cubic meter ngadto sa MCWD. Straight to the point. Unsaon man na kadako bang kwarta? Mo kana nga pagbaligya na usaman ang MCWD di kadugo gyud. Kinsa may negosyante nga mo palit og 65 nya ing baligya og 28, Di lang kay ma-feel sa mga tao pero hinay-hinay may gikutkot ang financial status may gala sa MCWD anang kalakiha. Straight to the point. Uban pa mahigala ang mga panghitabo diha, Unsa man ni kinsa may mga naka-commission ani, kinsa may mga nakakwarta ani. Ato ni hatagag pagtagad sa Banuban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Ano man sad nga gi-cancel man tong Gwen, Ato barato gi-cancelar unya man gibaligya og mahal na. Ida ning istoryaha Straight to the point. Pagtagad dong buntaga mahigala sa Banuban usab dining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Si Mayor-elect Nestor Archibald na balaka nga makapanunod o kakuwang sa pundo o posibleng budget deficit
sa pag-asumer nan ini sa pagkamayor sa syudad karong maabot nga Hunyo 30. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin usab mga kaigalaan na dugang mga reports arekta sa Abiliana Police Station kay hasta ang Korean Embassy na po kitaw-anan manigamay mga higala. Ang Korean Embassy na alarma human usa ka Koreano ang na-missing o gituhuang gikidnap. Straight to the point. Perting pangita sa mga kauban ang Korean Embassy nangita na ni mando na sa kapulisan ni coordinate na mahigala sa Philippine government kay usa ka Koreano mga higala ang nawagtang. Straight to the point. Na missing matod pa og nagtuos na nga gikidnap. Apan nasubay sa kapulisan nga wa man day gikidnap. Nawa lang to gikan sa mga kauban daw nawagtang lang mahigala dili kidnap. Dito day nag-check-in sa usa ka motel. Man sa musulti nga ay lamog alarma diha. Pero inana ka concern ng ilang Korean Embassy doon ay nawa nga Koreano mga higala gipangita gid nila dayon. O niya pagimanhiman pa dito sa motel mga higala. Samtang sa mga balita dito sa kauluhan si Senador Ronald Bato de la Rosa ni Angkon nga gikan sa embuhatan ang draft resolution nga nagtinguha sa pagbasura sa impeachment batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Kiniguban pa may sutanan niyo mabate exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan sa kanunay DYHP nga